It's joke time! Joke time! Mayong morning sa tanan. Aniata karon sa balay ni alias Kukong sa ikaduhang hugna. Atol ang masinati karong muntaga, kauban sa iyang mga line-up ng mga kunsa. No. Sama yung day! Naman ka karoon! Saan ako magkikbalik? Di ba buka na rin? Ano sabi ng istorya ni? Ako ang interviewon ang imong tanang line-up. Oh. Ay, shoot po. Nagdepende pa man po na ako na sila kung sa ilang istorya. Kaya ako yun na interview ninyo. Oh, number 1. Una na akong bangutanan nimo. Murag na ako'y namatikdan. Ang sa man imong mga sinuotan karon nga mura na nakulangan eh. Nakulangan ni Guan. Ano na? Kay mo na siya. Kamong kinuha na short may sa mga budget. Dako maguno kayo pangatag karon. Yes, yeah! Naman na pulit silupin. Okay, wala. Hindi na may kuhan. Magsinay na. Muna lang ganyan magsinay karon. Kung sa'yo sila bugas? Dili, sudla na may tag 1.5. Ha? Bukas na Ngayon karon, alias Kukong, akong bangutanan nimo kay ikaw magpapili Oh, dugay kami istorya niya kung kapitan sa atong barangay. Karon, Sa may mga istorya. Hindi pa na yun. ikaduha naman ni natong hugno no nga pag interview kanimo. So, unsa man gyud nganong ikaw manggit angay pilion karong eleksyon isip unsa ka kapitan sa atong barangay. Kana mali mo pantanan nimo dai. Oo, nganong ikaw manggit ang pilion. Ano sa ko kataong lumulupyo na yung barangay. LI sama. Wapo. Usa gina. Taas. Kaduha. Everybody needs a little time away. Pinambo. Cubanan ko sa umatong siya. Wag siya. Lungsema. From each other. Unom ikaw ng kopero. Nakasilabot me. Napaghatag may 1.5 ka na engineer na. Kana engineer na eh. Kana engineer na engineer ni puro na. Tawa. Pataas mga tao. We might have took a long way. We knew we'd get there. Lagi mo. Ha? Unsa may ako ka unsa may nanglawan nimo nga mga barangay. Mga good ari unsa kaya yung mga area. Unsa may imo ang mga Ay, kana mga balaon. Mga balaon barangay. Big income. Kaya mo daw ba yung linya? Kani mahunta sa mamuwak. Kani mamuwak. Kani mangahoy. O kani A few moments later. dayon Kap, unsa may mga plano nga proyekto sa inyong line-up karon sa imong kagrupo? Ay, gwapo kay mga plano. Di may magsama kay Skrito. Sudpod, awanto lang ninyo. Yahay kay mo. Why sikreto? Ha? Why sikreto? Nag-interview ko dere para makabalo ang mga katawhan. Baba. Sa barangay. Kani siya konsyal ako. Mamuwak ni. Okay, ihatag mga tao. Kaya isa pod. Mga rambutan. Mga rambutan na ako. Kaya siya nako gari des. Islancer na. Klaro kay Kani isa. Mamayutay. Pero nanto nga. Kana mamayutay na. Kana isa. Oh, ano day? Di may makaingkam sa barangay. Ito yung skin. Lahat silang iskira kay mo na di pabriso. Oh. Amoy, Ha? di pabriso. Okay ra ni mo na. Di pabriso ka. Unsa pa may mga putana day? Dagan pa may mga putana. So karon, akong interviewon imong mga line-up. May problema na. Una niya akong sa konsyal. Ipagubos niyo ang konsyal. Di konsyal kay batasan konsyal. Oh, anak, pabos ninyo ng mga kin. Ikadong konsyal ako kay batasan. Sa pagdaw ko tani karon. Okay, interview si kaniyang unang konsyal, first konsyal. So, first counselor. Ano pangalan nimo? Kan, Mark Joseph M. Sereno. Sirenyo. Sirenyo. Taga, unsa man ka nga purok? Purok 5. Purok 5.
So, imong pamilya gyud ang una mo boto nimo. Oh, Pila ka percent ka ha? 50%. Wow, 50%. So, napatong uban, no? Napatong uban. So, unsa may imong ika-istorya nila sa atong katawan, sa atong barangay, nga nganong ikaw manggipilion? Dagan manggun na lumos ang suba ako ng simintuhon. Ah, simintuhon nimo? Pakpak! Pakpak! Kung interviewon ang ikaduhang konsyal sa lineup ni alias Kukong. Introduce yung pangalan. Unsa yung pangalan? Ako, si Tatay Kukoy, nagapuyo sa barangay Bakukang. Ayun. Nganong ikaw may pilion sa katawhan sa atong barangay? Mag-training ko, kat kayo kuan, lubi. Lubi? Tatay yung lubi, oh. Sakto. Sakto na ang pamagi. Ay, katulong ko siya kaginaran pa. Ikatulong konsyal. Atong interviewon ay ikatulong konsyal. Pagpaila sa imong ngalan. Pagpaila sa imong ngalan. Ko si alias Tabornok, Tabornok? nagapuyo sa barangay Kanding. Hoy, wala kalain. Sa may imong ika-story sa katawhan, nganong ikaw man gyud ang pilion karong maabot nga eleksyon? Ako lang pilion kay nagplano ko sa mga kagitaan nga patamnan ako globe para maka-income ng mga Oo, estudyante. sakto bayo kay Mingo. Girigod. Kay mo mga grupo. Sa man imong mga ubang mga ka-line up? Libang na galibang. Kasi poita na libang. Ano ba sa istorya nila? Libang sila, kaya tuwa silang uno. Gusto nila. Lahan mo na ko kay kasto na. Libang-libang data na. Oh, sige nila. Sige. Oh, may problema. Ay kalimot. Mga butante to nimo ka? Yung labay? Oo, tayo mga butante na. Naningil na sila. Mga pila ka percent yung makuha karon ka? 100% tanan-tanan. Ang mga konsyal na yarites, ang mga mita na. Power ka mga konsyal na yarites. Ang mga mita, mga tawa mga tinod na istorya. Isa o bukason. Usap na mga konsyal ang mga bukason. Sa ato, walang kong yuta na. Nangumbita yung mga buinas. Dayon sa paman. Dayon, karon sa may imong pagabuhaton ninyo nga hapit naman ang piniyay. Gurida me. Magtagsag sa tarutot. So may problema dai. Tarutot? Tarutot, ngawit to na mo. Kaya na dungog ang mga tingog. Kung sampo na tarutot. Isda! O kana, dungog kayo. Layo pa ka. Kanong na kay isda. Kutubag kan. Burot ng iligya. Bako na mo nga. Ay, kalimot. Pagkakapitan. Dagko kay tarutag. Sabi ko si Hal. O so may problema dai. So pa, punta na. Sige. Dayon, so yung mga pangandam karon. Kwarta, naganda. Mag-ihap namin kwarta karon mo. Nagamitin. Ihap na nagbaybilan doon. Nagdaan ng sako ni sila. Makita nila ba? Nakaiglobe, nanoglobe. Diyan sa paman. Mas pa may mga istorya niyo. Ako'y mangutanan nimo unsa pa man gyud inyong di pang planuhan karon? Daghan. Naparwa ko meeting dito sa mga congressman ng mga gobernador. Dahil nga Pasensya dai ka, pasensya. Pasensya Muna sa mga outfit ito oras. mag-meeting. Pasensya sa iyong oras ka pa nga karon. Salamat kayo nga nagkabadayag mo sa inyong mga angay ninyong mga buhaton karong umaabot nga eleksyon. Wala mo lang. Ano naman ganito? Kananihin sa ulan-ulan to. Kanong bagabot. Pero, Gibot sir daan? tag 1.5, 3 mil lang nadala to nila. Karon. Bawal man mga tag karon dahil nga Wala ko nakatang makita buksan na. sa butaran ko nila. Nakatang kong ginatang nila. Hindi man siya nag-lisod. Tabangan ko, dayon. Unsa may mo ikastorya kap nga bawal ko nung mutunol, nya ga picturean ka, Gibutan picturean ako ka. syuta. Ilarang ipunit. Hindi na bawas, gipunit man. Ikaw mismo or na kay sugoon nga Dili, ibutang na syuta. Ngayon sila, usap na ibutang na syuta. O nakita mo ka, di kuhaon ni mo imo. O, isod pod. Narating ka nila. Ayun na Ano na nakaroon? Dili na yung okay. Trato na wala, mapriso mo ka. Iso pa. Ilang may pinultihan ano? Mapriso ha, kuhaan kag buto. Imbis 500 mong buto, 50 na lang. Uy, ginoo. 95% ko okay ano, 5 mo ha. 5 na lang buto nimo. Usama na ito na ron. So unsa may ilas nimo nga istorya karon? Manawagan ko. Sa tarang butante na ko. Wa pa eleksyon, tabangan mo na ko. Samot ang eleksyon. Ilig human, samot. Daog na ta. Dako kita kalipay. Kini, ayo kalimte. Kapitan. Manay lain, duwarang ipon. Bye-bye.